Ito kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Badong. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Badong. Kini akong asawa, usa ka palahubog ba? Kusog kayong mainom. Pag kumahubog gali, kusog kayong mabutbot. Pero, di magkainom, sus, pagkabuutan ng asawa. No? Pero ano nyo masabtan ng akong sugilano, no? Kung problema ako, ano niya? E na niya ko pagsugot ang tanan, ha? Dong, mas mayo ng niya. Katay ko ba kayo mingaw na kayo kunimada. Katay ko kanang mga nindot kayo. Ay, kanang kanta dong bro ba? Kanang pahinumot sa kong asawa nga palahubog. Yeah. Bobo? Yung para ba kumubog? Ay, katong kata nga. Ning kalibutan tuba ragyo'y lamian ge nga makahupay sa atong kagulanan kun imong imnon tanlas ug lamian busato gani ako unsay hinungdan busa tungad dining payaw sa matamis kong tuwa tungod sa gugma ko ngay mo lang agiayran ayaw hikalinti ang kanunay ina tuba kong labian ole ano ba kay katabi katay ko kanang ilang bisag unsa basta di lang pala ubog bisag di pala ubog Sige lang bro, oo dalo ka Si iko og si ikaw naligo sa dakong sapa abutan sa dakong baha nga ano daw ay sinina si iko may molangoy si ika ang makaluluoy may gani si ika kagunit sa kang iko dagsa sila sa pulo way taong nagapuyo mainom way makaon us batuog walay tanong si ika ang masulobon si iko ang mapahiyumon kay hapit na jud mo abot ang hanimon nga talag saon ipanggutom na silang duha walay lami ang romansa nang lahom ng ilang mata ang dunggan nila nibis na nagulit sila paghilat baway luhang nangatagak milong na lang ang tuhang magkuno sila apan unsang milagruha may barko nga mitong labihan nilang lipaya nagtumba sila pagsaka pag abot nila sa taas nang hilak na pud sila kay barkong ilang nasakan man sa balyena man sa balyena sadong ano clouds, the only way to fly, flying high upon the wings of love. Ito siya pati wasod be. Yes, you belong to me. Day, ariso ka na rin, day. Tubangan mo, Pedro, day. Bigla sa din na nang liding-liding ako, Pedro. Muro. Gari. Siya, mamlabog sa akong concert. Concert kayo, ito na agin siya. Happy, tabangan ta ka. Ay, Juday! Asa ba ka? Ah? Ay, isang dool na rin ha. Kaya practice mo yung concert si Dudong Pedro taon. Ay, paglawagaw niya. Sige, kanta-kanta niya. Dili ni mo concert, kakuha ni. Don't worry, be happy. Tabangan ta ka para manindot imong concert. Ay, lom daw. Ay, mata. Inaunsa na mangid na. Mag-concert gali ka. Lagi kay mga bigatin kayong mga guest. O Ay. kanaway lain ako na. Ay, labog na yung taon niya. Taon kaya nag-live ko. Lakaw dito, pahuway dito. Ay, samok sa muka ko dire. Kaming dawas, Pedro. Abili mo, Choy. Ay, mag-iyahat na. Choy, Abili mo, nindot na kayo imong concert. Kaya nindot gagag tingog, gindot. manuhot-suhot, good sa kahiladman ng imong tingog. Tungod sa kanindot, diba? Og mas muslamot, pag yun na akon, maapil diya akong kanta. Ang kong nag-iahak na ning kalaki. Bitaw, tinuon na ako Okay ba, no? gisulti. Papilo na to siya kanta. Bida. basta musubay na studling Dahil lang sa samog dahil. Basta masubay lang ko ng studling. Dabayo. Wala ka, Pawan niya. Wag yun mo like, ana. Di ka ma-monetize, ana, Choy. Malagi ka sa pre! Uy, Mare! Nandiyan ka, bari ka na ako. May bawa kagahapon, pre. Nagubot dito si Dani ng salot. Ano ko? Saan, pre? Si Juday ba? Kato ba yung mariton mo? Oh, mas sweet. Imo mas sweet.
May anto man og maayo dito. Yan to. May anto ba niya? Kainom lagi. Aw, halos iya tanang istorya. Iya kagid pre. Ya, namiling hubog nga. Nainit siya ang sinultihan pre. Aw, hapit na bagay. Pre, Lagi. mo ito hubog kayo ni Uli gapon. Gani. Ida, bulabo ba mong concert sa kanahan? Kantakanta yung Dos Pedro para Facebook ta to. Bulabo Diyos kanahan. Oo nga. Ay, tug. Pakabangon na to karon. Mas kang lugawan lagi pre. Tabian ng maring juday Ug, mo'y mahubog ba? Ba't nga na niya pre? Saon akong bayana. Pila ng taon na ako imnat. Ako gingnan nga ayaw nag-inom taon kay lain kasi magbog. Pero di ko minaw. Mo inom lagi apon. Ay, madugay na. Madugay ni bayana pre. Ako lisulti pre. Ako Malagi- lagot ko. malagi, pre. Madugay ni bayana pre. Mauro ni kamatian niya. Aning iyang pagkapalahog. Ya, parehas na sa kong sawa pre. Kato si Aning Mingay ba? Mingay. Mingay? Mingay ba? Oh, mingay Mingay na, murag Mingay ba? Mingay. Mingay, Ito yung lagi. sawa. Ano man? Moro ba din matiyan sa kong sawa pre? Ano sa Inom? Namatian na to. Inom sa day. Oo, nasakit sa atay. Mo ba? Luwi taon kayo. Tungkol sa pagka-alkoholik siyang lawas pre. Wala. Kung sawa, yayay yun. Napiktuhan ng atay. Bihubag. Nahipa. Aw, tutyo. Wala ito naman madam. Pugog di pre ha. Wala ito naman badlong. Di badlong. O yung ging na nga. Ay, nagpakita nga maginom-inom ka. Nya nya. Ang sa dita ba? Aw, wato siya napakita pre. Pero, ang ganahan. Hubog bandaan. Ha? Hubog? Hubog daan pre. Paita. Iniguli. Perting hubuga. Aw, wa magdugay. Ha? Isistensyahan na. Gisintensyahan? Oo, isistensyahan. Ito yung ngita ng baba pre. Yawa ka bukol? Why? Gaya ko. Ako yung saging nga kung dili man yun pabadlong na yung pagpalahubog ug unsay may tabo niya, ha? Di gyud ko matiman niya. Balag magliglig pa sa dias banig. Ug ayaw gyud pagtuo nga di ko mangita og lain kung mamatay na siya. Aw namatay man, aw di ngita og lain. Ay. Mana na imong asawa pre kana si Marijuday kung madana nimo kontroluhan ang utok na kay mabot ang time nga di na nimo makontrol. Aw, mabiyudo kag later. Saan mo gibuhaton ko ni pre? Asay san? Unsaon na ko ha? Saan? Anong mo sa ubal? Saan may buhaton ko? Aw, pangita la daw reserba pre. Unsaon na ko ang reserva pre? Wapal tao na mabuslot. Atong pa mo mabuslot ka. Ha, porbida, pre! Nagunaw na ako sigsulti sa kong pare. Nga kung pasagdan ako kong asawa nga magsigig. Ingon niya na, iniguli, permig yung hubog, mabiyudo kong dali. Porbida. Maong ako yung gisultihan kong asawa. Dali. Ingkod. Ingkod ya. Sabak dire yun ako eh. Dong, Ingkod, anak. nalingkod na bitaw ko. Ay, yun yes kong kilid. Ano ba kilid? Ay, tubangan ako. Aw. Oh, dong. Kuhan ba? Kining. Gusto ko mag-ahay tayo ha. Unsa man na? Tagari ako sa Sibana ha. Kita pa ko nung minum-minum ka. Malas lang yun ako. Nga naman? Mangita ko dagi puli mo. Ha? Nga no, gwit? Wa man as konstitusyon. Wah, konstitusyon ka karon beda. Tungod kay di na ko kagwanta ng ibong pagkaplainom, pagkaplahubog. Mambitiryo kag dali kadahana ka ha. O kung ingon lang gani ana imong kinaiya da imong abilidad, murag ay ingon sa madali gyud imong kabatayon ng style mo. Ayaw naman ni guro lang sa kudaan. Di man ni guro ba? Mangita lagi ko dagi ka puli nimo. Lan? Recorded by X Thunder Gaming. Lagot yung ko sa kong asawa. O di yung siya mundang na ng niyang bisyo ba? Basi kung siya may tabo niya. O niya? Ha, unsa man? Saan ka na ko? Hindi na kami nung ha? Dong. Saan ba ka na ko? Tubag ako? Oh, lagi. Ibaw baya ka na ako. O, di ba okay ko? Lahubog kang Ano ko pala hubok, good. Suma, good. Makakita bago ka na ako nga mag-inom-inom ko din sa ato ang ako ng isa. Wag, good. wala ka din. Hey, pero yung kabuti mo sa bahay na to, hubog na ka. O niyan, hey, pagka mo tiwas, inom, suka-suka, pag yung kang ngayon. Sige, ikaw rin sa magtagay-tagay ka, murudo na kay kauban. Kay, ang imo pakisultihan, ang imo naman lang kanino. Pwede oy, grabe sa siya manulti. Tinuol bitaw na, subagay mo yung dosi mga kanino. Taba di ay. Kasi mga kanino, gisunod-sunod ka, ugod sa imong baton. Yabag na. Ipuspusa ni mo yung mga kanino. Mau ba? Unya, susunod na itabo. Aw, napahak. Ha? Napahak ka. Mau na. Eh, sige. Nagisi mo. Sige, hubog-hubog. Dako kay pagi mo. Ibawsan kasi mga kanino.
Amaw man tong aninuha, uy. Namo bitaw. Kitaan ko lang to. Asa ka to na ko siya makita dong sa? Naslo yung Pedro. Upaw, pahak di ay kidort. Oh, sama ka niya. Nuktok man ka. So, lang problema? Sige, lumos ka, ha? Ikaw ka mamulangoy sa mga problema? Lumos ka. Sa problema mo. Naglibog ko. Ha? Sa'yo yung kalibgan, ha? Naglibog ko kung saan ako pagpausa kong anino. Nagpapakawasi! Bitaw dong akong isaad ni mo di na ako mainom. Ah, buti-buti mo rin. Dili lang na butibot promise na. Ay, pag-promise di ay, probida, ipakita o na sa buhat. Dili kay sulti-sulti. Promise ka diyan, kadahan. O lagi dong akong isaad nga di na ako mainom. Kung makakita gani ka nga mainom ko, palayasa ko ha. Ano sa to? Palayasa ko, ayaw ko pasuda din sa bahay. Basta makakita ka nga nahubog ko ha. Di ba? Balantay ka, ha? Tilimanaan ko na yung gisulti, ha? Tilimanaan ko na! Ako gitimanaan ang gisulti sa kong asawa. Bao nga, ako na siya yung gibantayan. Kunya, asan sa kaning bayan ay? Huwag man uli. May gisaad ba siya na akong kanahan? Hubog ganito mo uli, Rob. Bida, blintian gino. Lupa gino yung bahay, Ron. Awa, pawaon gino ko siya din yung baya. Maray, sakta, maray, di na mada, majuter ako. Maray, Isa to, mga na-duty ay. Mar. Sakto na ni Maria. Ay, Lida. Igwapa ra ba ka sa kung tanaw na. Basig makahimot ang dili maayo. Na, lain ra ba kung mahubog, Mari, kay na sometimes ra ba, we need to bend the law. ayun, binuha niya. Ay, maga. Kaya saan ninyo mo dag inom eh? Wa man ni katarog na ko ng inuma bida niya eh. Ay, wa pa ka matarog mo de. Nga, nadaga naman atong giinom. Ay, lipong naman gani ko. Oh, na yun ha. Mituyok na akong pananaw ay. Mituyok na akong palibot. Unya, alam, gwapa magkasa akong pananaw eh. Ay, madayon gining bendelo. Ano na lang, Maray, juday. Basig, di ka kaabot sa inyo. Hintay, muli naman kakawat na lang. Sa may huwato na ko, Mare. Ituyog lang yung kalay mong palibot. Huwat na lang ang muagi ang inyo. Ay, bungot sa itoy. Pagkakindot bayani, pre. Isa, paglakaw ay. Punan pa rin na to. Ay, hagad-hagad mo na ako inom niya. Mukakak mo. Punan pa na to ko sa case. Di mo daan. Ang salud! Punan na sila sa case ng be. Awa ni Bayana. Huwag pagyapong muli ay. Huwag na. Kaya to siguro hupog na ito muli ba? Hupog. Dami dami ng aking minahal. Kantar sana ng kanta nga. Kisa kay pinungdan niya kata. Lamang at ilan Hindi mo lang. siguro siya siyang gisaan ako. Kung mauli siyang hubog ako sa playason. Kaya no? Doon mo siyang gisaan be. Dong, ablibe! Dong! Lihan ako kay nagsagit. Dong! Agwat! Recorded by X Thunder Gaming. Oh. Hello, pretty boy. Pretty boy ka ron, ha? Pretty boy, patay na sa pretty boy, Reyes, ha? Limot ka sa bigsad? Oh, dong, uy. Pwes, kung sa'yo bigsad? Nga dili na mo inom. Unden, may inom lagi ka. Imo mampunan. Putsay punan. Duko, dito ko punan. Aw, imo de palayason. Beda. O niya, nakainom ka. Wa? Wa ko mo inom. Mo ka inom. Mubog ako. Wala ka may inom, lumog mo ka. Kasi ni siya. O sa'yo mo kisaad ako. Imo palayason basta makainom. Nga ano uli pa ba ka? Kuhara ko sa ko mga sinina. Di na kailangan. Imo mga sina, gisugod ko na nas bag. Layas na. Akad tong bago na kong karsones. Apel to nimo. Diya, layas na. Atong blouse na kong ito mga doon na star. Paborito na ko. Apel nimo. Diha, tanda na sa iyong pantay doon na secret packet. Diha. Sabi na ko imo kay kalimtan. Layas na. Oy! Dali biya ka. Ito na ko. Oo, ano makakasukaon ka?
Kung tiyan. Oh, no, sa ka, ilaw ka! Tabang do. Day! Maunay sakit sa imong asawa. Kay may aksyon hubag ang iyang tiyan. Delikado ni siya. Kung padayon ni siya inom, sige inom, delikado. Ha? Sir? Mau ba? Salamat kayo, Dok. Sige. Kay napa ko laing tulion diri. Excuse me po. Libo kong doktor ba to na? Di ba? Doktor to si Eternal. Oh, manuli na to. Hindi ba? Oh, nisulti dyan tayo. Oh, niya resulta. Sa kagahi niya ko. Karoon problema na ko, ani. Saan na ko? Ba taon ko'y kwarta diri? Ako lang kanibiyahan diri. Ano niya akong problema ron kaya sakit ko tungkol sa doktor. Ay, doktor eh. Sakit ako sa awa tungkol sa inom. Karoon sa amin ako, nga aplikayon, yun ang tawad siya sa inom niya. Inom yung tawad siya, pagupugong ko, pero inom niya po. At 10 taon ko kwarta, bang di problema na ko. Hadlo kong inigawa sa ani taon mo, inom niya po ni. O saan min ako, bam? Saan min ako bayahan natin, pres, ha? O saan ko kaboy pasultihon? Pali, tabagi ko ninyo, be? O saan ko kaboy pasultihon, badong? Pres? Okay, ang sender nato karong adlaw. Muros badong, ate pres. Badong. Konsumisyon na niyang asawa. Oh, konsumisyon siya ng asawa, ate pres. Kaya ang asawa, palahubog kayo, grabe kayo. Bisag iyang matayan, palahubog yung kayo. Di, saan pang di na sa minum, palayasa ako. Karoon, ate pres, karoon, pag dugay-dugay, taon-taon na wala kainom, nibalik na sa inom. Pag ulis ba, ate pres, kasukaon siya dito sa ospital. Kay, niya, Pala inom jud kayo, no? grabe niya, nasa git-check sa atong internist po nga doktor, nga mga check sa ihang internal kanang mga organ sa ilawom, naagyo kuno dautan kuno padayon og inom patay sa diya. Mao na niya katuhuan ko kay tong internist nila kay may go kay taon dag speaker. May kay mo dag speaker lang internist dong bedroom ay kay the press. Mao ni problema kay gigin saan nga pala yaso niya problema ati press kay wa taon sila kwarta taon iya ba kun biyaan taon kuno yang sa hospital saon man niya taon kun kamo ipasultihon palihog tabagi ko ninyo bi Paita ana, no? para nako ati press kana yang asawa pasag din na minom do pasag din Nya, mamatay. mamatay na pangitag puli Ayaw dong ba na mag-inom ka ang asawa? pangitag puli tadawa Pedro wagay to binong nga yang asawa ha namatay yang asawa biyodon na siya karon ang napuli 16 sa Diyos Hala, no? Dutay. Grabe. Talaga, ibog si Banay, alan. Nasuya. Nasuya si Guyat. Uy, namatay na yung asawa. Kung mo ada siya. Bugay mo ipatyo. Amo. Hello mo, Derta. Unsa to, ganang Ilabot na. padayon Paday. kung gusto mo inom padayon mag-inom. Padayon na lang. Basta nga mo trabaho yung kwaya minsan mo trabaho. Ha? Bahala mo na. Mayo, dili na siya inom. Badlo nga dong, di man ipatuod. Nya, Nasawa kay- naman. kana Ay, alcoholic. ati pres, naamay ka ng limot ati pres. Alcoholic na siya. Alcoholic na na. Gamay nga. Pero na may limot kuno ana ati pres. Tinuod man ati pres kana may limot-limoton. Lawa ko kibawan na. Akong lulo sa una, ang kato nagkugos ako ati pres. Kato siya, Tatay Pedro, namatay naman sa taon. Nya ang mauto siya tiglimot sa buka di ati pres kanang mga kanang palahubog iya limuton, makalimot gyud. Kanang mga hubakon, limuton niya makalimot di na ginubakon. Pero namatay lagi sa taon to, ano naman? Di nalimot sa to siya. Kalimot. Kalimot ginawa. Nalaoy patambagin ng babae. Bari ka mabi taon na to. Kani ba para ako di ko katamba gani kay murag kalipay ni siyang asawa pa na. Kaingon ka, sagdal na siya. Ako kay plahubog ko, may kay mo na. Ipusal na ikaw dog dog kay Ako na kay plahubog, may ako plahubog sa ko. Ana, hindi ka ulian na, may naman sa kanigbatasan. muli Nya ayaw palayasa nga hubog siya, kay mabalito pa na ito niya. ini kadang dili. Oo. Kadang dili hubog palayasan na. Kana, di na hubog niya, palayasa. Kusgan kay magdasbag. Kana usgan kayo. Yung karoon naman kapatog inom. Wari ka sa Sirach 26, versikulo 8. Ge. Ang usa ka babae nga hubog, maoy usa ka makapungot nga talan-awon. Dili siya makatago sa iyang makauulaw nga panglihok. Di ba? Sakto! Sakto bitaw. Oh, nya katong gingon ni Pedro, ayaw pala yasa og hubog. Labi tay, unya kuno pangalsas bago dili na hubog. Labi tayo sahay nga kanang mag-away ang magtiayon, mingon na yun og perlitag kalma ra ang iyang partner, mingon na og ba ta storya kay ang hubog ka. Oh, to sa og ba ta storya. Oh.
May gani ni ang asawa ko like ambisyo pala hubog. Oh, may- Baya na mas ubang mga asawa karon ubang mga babae por delas maigo. Nagumon bes drugas. Oh, tinawda. Asa may grabe gulya kanang hubugas ilim no kanang mahay kas drugas. Adi mayo tong high drugas bam, wag kita hinungdan bam. Ha? Wag kita kanang drugas, wag hinungdan. Ang kuno ka pa sultiyo sa unsay naka-diferensya. Ha? Ang mahubog sa alak, mahubog lang magkamang-kamang manahon sa pero kanang mahubog sa drugas kay dili kay ba ang Bangag ka, mabangag ka. mga dili kanang mangawat ba mangilabot. Bangag man na inaana bam, basta mga lawat, mangawat ka, manghilabot ka, wala bangag nang ka. Okay, pala hubog sa bino. Dili man mangawat. Anapog na ng utok ni mga na. Di pa pulburon, anapog pa. Eh, sudla ng mga daghan nga residyo. Oh, hubog kas bino, hubog kas alak, matuga man kung di kami tag-away. Sino Pero na? mahubog kas drugas. Di mo ka mo, di mo ka mo. makakatog. Ang drugas ba, di makahubog, maka-active ni mo. Mao na, sobraan ka ka-active, kawa na kay kaon-kaon. Mao na, ang imong utok, mapulburon. Ini ka pulburon sa imong utok. Mao na, mabangag na ka. Pataka na kay istorya. Pataka na ka guna-una o unsa. Mao na, uban, moingon nga, naim hukod na ko, naim patay na ko. Mao na, bangag na na. Hindi ka na makapangawatan sila. Di O, mangawat. O, mangawat na sila. O, ana. Mao na. Ang mga galingan ay nagtaman. Kitaan mo nagpasa kung naku kay kawa. Kanang bang luta nagkuhan paklay kawa mo ako Kawa. Galok doon mo doon sa perindahan na nagigukol sa kiyaw ay gibawi. Asa mo siya. Kawa, de, para, Nadiin mo kanil ko siya. Diin to ni. Oh, mao na, wa na bangag na na ba, mao na ka na bang patakal na pangawat nya, wala kay baon tay gibuhat nya. Ang iyang nauna na padung na sa ibanganan, padung sa pindahanan, kay para is palit yang drugas. Balik ta. Balik. Nasakit ang iyang asawa na sa ospitalan. Na. Oo. Vicente Soto na dito. Mayon ta karon og na sakit man siya basin og magbag-o na siya dili na siya mo usab kay once ka na kay pamation sa lawas daga na mga ibawal dili na ka pwede mo inom kung nagrelyo ka dili na ka pwede mo tabako unya kuan dong kanang ampo lang Ampo, sabi ninyo nagari kas mananambal may arang kay sige nung Jesus daga man gitambalan nga way tambal may ngono magpauli kay naayo nakatungod sa imong pagtuo Kana. pero ari ka sa mga arkanghel kana sa mga tawag mga archangels diri ka na Saint Raphael Archangel kay siya may gitawag nga medicine of God. Oh, balik ta. Kung mahubog sa bino, mahubog sa alak, kung di manghagis, matulog. Kung mahubog sa biso, drugas, Mga sa gawa o kay bawo asa dada. oh, asa ko, kapi masultiyon, aray ko sa katulo. Ngayon, unsa na ka? Mahubog sa kalipay. Salamat mo na ganito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. RMN